Ang misunod kang Jesus, apan naay dili makadawat ug makasabot sa iyang mga gitudlo. Labi na yadtong miingon siya, ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kining pagtulunan makapasakit kanila, makapainsulto kanila. Ang ilang pangutana, bisan wala nila muingon sa hayag, kinsabay makasabot niini. Bisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana. Si Jesus isip man nga gikan sa langit, nga mao ang kinabuhi sa Dios nga gihatag kanato, isip pagkaon nga espirituhanon, sama sa akong gisulti kagahapon, makapabaskog kini sa atong panaw, padulong sa gisaad nga atong puloy-anan, kauban ang Dios nga atong amahan. Eternal life. Wala makigkompromiso sa Jesus pagpasabot nga dili pwedeng mahimo kitang neutral o ang mga tinunan dili sila mupili. Kinahanglang mupili sila. Dawaton nila ang kamatuoran. Kay si Jesus, wala siya mamakak. Bisan ang iyang mga tinunan, midawat nga lisod ang iyang mga pagtulunan. Dili lang lisod sabton, apan lisod dawaton. Si John Henry Newman, mingon siya, 10,000 difficulties do not make one doubt. 10,000 difficulties do not make one doubt. Ang 10,000 nga kalisdanan, dili mao ang hinungdan aron magduha-duha. Ang saad ni Jesus, mao ang hingpit nga panalangin, nga mao ang kinabuhing walay katapusan, kauban o pakighiusan nato sa Dios. Kini ang gitawag nga eternal life and union with God. Mauni ang saad ni Jesus alang sa mga nagtuo kaniya, alang sa mga mudawat sa iyang mga pagtulunan, pakigambit sa maong kinabuhi, Diyos nung kinabuhi. Magtuo kita og mutuman bisan sa mga pagtulunan nga lisod dawaton. Nadungog pud nato sa ebanghelyo karong adlaw ang iyang mga pulong espiritu ug kinabuhi. Ingon niya, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu ug kinabuhi. Apan pipila kaninyo, wala manuo. Mga igsoon, si Simon Pedro nakadawat og pagpadayag sa Dios. Og pinaagi sa gasa sa pagtuo, nakaila siya kinsa si Jesus. Ingon siya, nasayod kami na ikaw mao ang balaan nga Dios. Kung makahinumdum pud kamo sa gisulat ni San Mateo sa kapitulo 16, chapter 16, si Simon Pedro nagpadayag pud kinsa si Jesus. Siya ang gipili, the anointed one. Siya pud ang Mesiyas. Apan miingon si Jesus, ulahan si Simon Pedro kay dili man kana gikan kaniya, apan gipadayag kini sa Dios nga Amahan. Ang atong pagtuo usapod kagasa, agikan sa atong Ginoong Dios. Mga igsoon, nakit-an pud nato unsa ang gihimo ni Pedro sa unang pagbasa. Tungod sa pagtuo, una sa tanan, iayo niya ang pulid, ang dili makabangon, ug ang kaduha,
ibanhaw niya, nabuhi pag-usab ang namatay na si Dorcas. Dili pinaagi kaniya, apan pinaagi sa gahom o sa gugma sa Dios, pinaagi ni Jesus. Mga igsoon, maupod di ay ang mahimo kanato kung kusog ulig-on ang atong pagtuo. Mahimo pod kitang instrumento niya. Dili kita ang maghimo, apan ang gahom sa Ginoo pinaagi nato. Kung tan-awon nato ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, tinuod man daghang mga kaayuhan ang gihimo sa Dios kanato. Mutuo lang kita. Tan-awon nato mga panghitabo sa mata sa pagtuo. Tinuod gyud ang atong isulti kaniha sa Salmo Responsorio, unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Daghan ang mga kaayuhan nga gihimo sa Ginoo sa tagsa-tagsa kanato. Magpasalamat kita ug mutuo kaniya. Amen.